Mame. Pagkasarakan ti Dragon. Dragon? Mame. Jakman amo. Ngam ti amok, idjay sa China ti ado nga dragon anak. Ay, ti kaya nasa uwan, mame. Nagbakasyon ka lang nga rod di tay. Anya? Hindi ako dito nga ubingan. Hindi ka naman dragon! Ops! Ay, sir. Marang. Lisensyam nga eh. Hindi pa pilis ti motor mo. Ay, guray man. Guray. Agat arak ka. Nabartag ka ya. Madi sir. Ay apuhan mo nga ilibakay. Nabartag ka. Madi sir. Ang pwede mamuya nga bawal ti ag-drive na nakainom. Nabartag ka. Madi nakino sir. Amanan mo nga ilibakan ka na. Magat-arak ka. Nagamit nagsada-sada ka sir. Ay, di na ka mamaw. Amok sir. Mga pulis ka sir. Among magayam na Isa sir. Ma'am. Haan ay, siguro daw datalisin siya. Di siya ka tinabartek sir. Pilig-pilig siya. Ampay, mame. Taktay ka pa nga kilkiligan. Uray ka lag. Kuyog-kuyog yun. Ate nga ubing. Ate grabe buyaot ni anak ko nga love story. Ay na, makapakilig. Imbag pa'y taboy-buya nga love story, mame. Makapakilig. Sumarod. Yung daddy love story yung ini daddy. Ay na, ang rapi tulpo. Dati nga ubingan. Kitain! Bakatamon ni Maria Manain!